katulong hugna sa basketball clinic dalit sa GMA uban ang National Collegiate Athletic Association o NCAA gipahigayon sa Tarlac City ug sa Lipa, Batangas. Nagmalampuson ani ang report ni Marco Reggie Abella. Alang sa 15 anyos nga si Jake Lamadrid, estudyante sa San Juan National High School, ang basketball ang gihulagway niyang first love. Pangarap po maging professional player po. Bata pa lang po ako, mahilig na po ako mag-basketball. Dito po ako sumasaya pag naglalaro, nawawala po yung mga problema. Tsaka pag napapagod sa school, pag naglalaro basketball, nawawala po. Kinina ang katulong hugna sa basketball clinic sa GMA uban ang National Collegiate Athletic Association o NCAA nga gipahigayon sa Tarlac City ug Lipa, Batangas. Tinguha sa GMA Masterclass sa Sports Series nga mapaambit ang kahibawo ngadto sa mga kabatan-unan nga mahiligon sa basketball aron mas mapalambo pa ang ilang abilidad sa sports. Mipaambit sila Camp Director o Strength and Conditioning Coach nga si Coach Hammer Antonio ug si Baileys Acot sa Philippine Youth Dreamers. Mipaambit usab sa ilang kahibawo sila NCAA courtside reporter ug college varsity player Cristiana Di Maunahan, Daniel Malyari sa Arellano University Chiefs, Enoch Valdez sa Lyceum of the Philippines University Pirates ug Raf Penuela sa San Beda University Red Lions. Anaw usab ang kanhi NCAA superstar ug karong Philippines basketball legend nga si Romil Adacol. Grateful dapat yung mga bata ngayon kasi nung bata ako wala namang ganito. Pinupuntahan kayo ng NCAA sa GMA para magturo mismo sila. At least na-impart ko yung talent ko, pinag-aaralan ko nung bata pa ako, na-impart ko sa mga bata. And hopefully, magamit nila, hindi lang barang araw sa pumapunta sila sa BBA para sa buhay din nila. Sa mga basketball enthusiast diha at ang iyang laing hugna sa Masterclass the Sports Series karong Sabado, July 15 sa Bacolod City. Kauban si Rod Prado, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live.